RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kakikaroon? May kining usa ka babae nga taga Busay, Cebu City. Ang ato matatampo, nagdasagan na Almera. Ma, ato na ko. Uy, saan ang imong gitsura, Almera? Kagilan ba tanawon ang imong uniform ng labaw mang short sa ilaom? Mama, sad, uy, magbuot lagi. Sa pa'y magbuot? Uy, daga na ka, uy, high school na. Dili ka laki. Ang tarungan ang itsura ni mo. Kanang sige kuyog-kuyog mo anay mo mga barkada nga pulos laki ug tomboy undangi na, ha? Mo. Parts, kapiso na sad ka? O lagi, magbuot na siya na ako eh. Okay ra na, Parts, oy. Okay ra bitaw. Salig lang kada, kadi jo kasabaan si mong airpods ug earmuds. Sis, dali na ay. Manood na ta. Kay masingko na gyud ang imong piso kung kasabaan tang ma'am. Tara. Sayangan ni mo, Almera, eh. Guwapa mo unta ka. Nya gwapa. Ay, sayang, itumboy ka. Di, parang katumboy, eh. Tilaw yung ka na ako. Puang ka, bastos. Agay. Gawa gini mo, Parts, oy. Dako bikig black eyes Jeffredo. Bastos mo kayo gud. Da, katilaw lagi. Maosad. Ay, lain pa ato bay. Birthday ron sa tong barkada nga si JC. Magaliko ko na tagdagat. Kuyog ta. Oy, mga nugod taong dili. Sige, ato ta. Alright. Parts! Ila-ila mo sa mga gagaw. Si Gloria. Hi, Gloria. Hi, Al. Gwapa lagi ka, no? Sayang. Gaw! Bugal-bugal niya gaw. Basi ma-black eye niya ka. Mas gwapa ka na ako eh, Gloria. Miga na ta ha. Sure. Ganahan kong Gloria, Parts. Oh, niya. Panguyabi. Mahadlo ko, Parts. Basig dili ko niya subto. Di so lang good. Boss, hindi ay, Parts. Dili lang ko, Parts. Mangita lang ko saktong timing. Hapit naman na itong graduation sa high school. Mag-focus lang una ko sa eskwela. Naanak ni mo, ikaw good, Parts. Ay, congrats, anak! Salamat na. Congratulations! Human na akong klase. Mauli na ko. Kikapoy ko da. Hoy, Almira. Oh, Gloria? Nagustam ka din eh. Dinipod ko nag-eskwela, oy. Diri po day ka? Oo, taon. Mao ba? Unya, human naman ang klase. Laag na na. Oo, sige. Kinsa man ang Gloria Almira, imong uyap. Mama, sad, uy. Ibundak lagi ato nga lagi. Na lang good. Unsa man gyud ka? Tumboy gyud ka? Ma, Sayang man gud na. Guwapa ka. Ikaw ray akong anak nga babae, unya magtumboy pa gyud ka. ma. Gloria, kung musulti ko nimo nga ganahan ko nimo, naaba ka ko'y chance? Al, Parang kahay lang ko, girl. Di ko gusto nga mulaon ko sa wa. ganahan sa kunin mo, Al. Maong, naadjut kay chance. Tinuod ka, Glor? Oo. Pero, taga-isa kong time sa pag-una-una sa tanan, okay? Okay, magpaabot ko, Glor. So, uyab na gyud ay mong Gloria? Dili pa bay. Murag, imyong, ana lang. Well, may na lang na. Kisawa, di ba? Congrats, Parts. Salamat, Parks. Human na akong klase. Tuon ka na ako sa Gloria sa ilang building, no? Mas mahi pa. Murag break man ron nila. Dadaan lang na ako siyag snacks. Hapit na ko sa ilang building. Sigurado gid ko. Ganahan gito siya niya akong gida. Boy, iragod ko! Si Gloria! Iunsa mo siya ng lalaki? Gloria! Al, gawin sa man ka din, eh. Bay! Nga nang gibas... Oh. Jessie? Bay, Jessie? O ako, Parts. May mo ba? Palayin na lang si Gloria. O gusto mo ko di katungod yung mga sultiana? Kisa mo ka? Ikagaw raw mo, di ba? Hoy, bugo. Di mi igagaw.
Atik ra to akong gisulti sa una. Mituusag ka. Akong uyab din kung datang dako. Unsa? Giila na kong Gloria. Ako pod, nga dakilang tanga, nagpailad sad. Iya ra gid ko gigamit. Mga buang sila. Magkapaos ra ko ninyo. Magkapaos ra ko. Ay, sa katapusan, nakahumanag yun ang akong kamanhuran. Pwede na akong mamatay. Mama sad, uy. Congrats, anak. Salamat, ma. Ay, pila naman ko kabuhay nga nagtampay, uy. Pag yung kumadawat ang trabaho. Ay, kilaayan yung kumayo din ita. Day, Al. Na ako'y ihangyo ni Bebe. Unsam na, ma? Si Mari manggod na ako ikang invite ko niyag attend og seminar. Nga kay may sakit man taon ning arthritis na ako. Ikaw na lang kay attend para nako. Unsam na ang seminara mo? Sa simbahan na, Day. Sige, ako na lang. Laay po kayo din sa ato, ma, eh. Ay, salamat, anak. Upay-upay sa mitinida. Makunsam kami, ani? Oh, sige, may sugod na ta, mga ati o kuya, sa atong 3-day seminar. Kalawang ko na to. Ay, sorry. Ako ni si Elmer. Basta ani nga seminar ati Almira. Ako inuudsam ko eh. Ikulbaan ako kalitan ng nawana. Inuudsam ko. Dili na lang ko kutubo ya. Salamat ha. Makasakay naman ko dali. Way isa pa yan. Delikado man gud dinhi napita kung ikaw rang usa. Oh. Wato lang ti ka. Hangtod ka makasakay ka. Salamat ha. Basta ikaw. Tiksi ko ha. Sure. In love na kit ko ni Elmer, ma. Oh, sige, sugta na. Huwag siya manguyab na ko, ma. Pero mura. Ay, ikaw na lang panguyap. Laki bitaw ka sa una. Mama, sadoy. Bitaw, anak. Kung ganahan ka niya, ug mura ganahan sa kahasyan nimo, ika na lang pagitan pa, aki. Kay pasin, ipakataw na si Elmer nga, turpe. Ma. Ha? Mauna, Mer. Ganahan ko nimo. Na ako'y paglaong. Ita sa dahang niyo eh. Katauan mo noong tanimo. Amaw man ka, oy. Sakit tay. Amaw gid ka. Ano man? Wa man gid ka maghuwat nga ako'y manguyab nimo. Ya kay koy. Mau, yan na mas mama na ako. Ako na lang ko ni manguyab ni mo. Kilalaki ko ko sa una. Si mama pagid nimo ang tambag niya na. Butang eh. Ay, hadlok man ko nga. Hadlok man to siya ba nga dili makaapo na ako. Maong gigalgal ko maayo. Tumboy mo ko sa una, Mer. Nga sa ato pa ako din nakapahimo nimong babae. Dako sang atay ni mo sa. Eh. Ikaw magud. Sweet kay ka. Nya, caring. Nya, kwapo ba yun? Char, oy. Nya, usa naman ni, uy. Sasugton ko ni mo, dili. Hunap-naon sa nako eh. Basi imo lang kong pasakitan. Wala sa babae na. Bitaw, Dili eh. lagi. Dili lagi ka pasakitan. Sige na ba? Kinala pa ba ka ng ipangutana, Al? Makita sa kong mga lihok nga ganahan gyud kay ko nimo. Galing lang mahadlo kong manguyab kay ko nimo nga formal kay mao lagi. Pagtuo man ko kung tumboy gyud ka. Pero tungod isa kong kagwapo, nahimo kang girl. Bugiro, uy. I love you, Al. I love you too, Mar. Magkatawa lang ko sa among love story sa kumpana. Yes, ako nang bana si Elmer. Nagpakasal mi ni atong 2012. Ug karon may usa na ka anak. Ingon sa dili makatuwa ang uban nga nakailan ako nga naminyo gyud ko. Kay lagi tumboy ko. Si Elmer ang itabang nga makalimot ko sa akong kasakitan sa una. Kanimo, lovey-dovey.
I love you. Ug salamat kaayo sa tanan. Dini na lang kutob. Daghang salamat sa RMN. Ang mga kaagi kabahata na Diyos sa radyo ni Jeneline Soto Sacobos o gabo sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala, mga suging tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nagalanlaing taagis sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang naning tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamila. Mayong adlaw niyang tanan nga napaminaw karon ning mong termanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Tagwalan ko niya sa pangan nga Jane, hingkod ang pangidaron o sa ka-single mom, taga Davao. Ikadahan na akong padasa akong suliran. Bali sumpay pa ni sa unang suliran nga akong gipadangat ninyo. Punto legal kini. Kabahin kini sa akong kahimtang karon sa akong anak o sa akong bag-ong boyfriend. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga pagitabo. Dako naman din ang anak ni mo, Jane, no? Ay, buyag taon. Nitubo gyud taon, bisan may amahan. May amahan, uy. Pero buang-buang lang itong tawhana. Oy, kung may sobra pas buang, mauna na siya. Hanggawag niya sa? Nga wagin mo angkon, wagin siya mo angkon sa aning bataa ba? Nga kaliwat gud ani niya. Mao gani. Gihagat akong ipa-DNA test ang bata. Ug siya? Oh, imong tatong gipa-DNA aron makita yung katag. Hoy, sa mo nakita karon. Kinahanglan pa ng ipa-DNA test? Oh, di na noon. Apan, maayo kita tong imong itamparos niya ba ang resulta sa DNA test ba? Nagmahay naman tingali siya. Anong nakaingon ng kana? Nag-PM na ako sa Facebook, day. Mahimo ba kuno niyang makita ang iyang anak? Unya? Unsa may imong tubag? Akong gingnan. Nga tan-aw na sa akong photos. Kaya ka mang pictures nga akong gi-upload sa imong anak. Unya, huwag na kay planong ipakita ni nimong bata niya. Ano sa unsa ba? Human ko niya pagkawawi sa niya pag-angkon sa akong gimabdos? Huh? Nabuang siya? Bala siya, mabuang siya sa kaibog siya anak. Maldita! Sa maning naibawan ako, Jen, nagkasulti ko mong dindo ni ng Facebook. Kaya sinasulti ni mo ba pa? O, si mama ni mo. Oo. Nasultihan to na ko sa mama anak pa. Oy, kuidaw, Jen, ha? Kung makig-uli ka pa niya itong tawahan, ha? Oy, simbak ko pa. Mangita na lang koglain kon mauna. Pero taro nga upili, kanang dili hanggaw sama atong amahan sa imong anak. Oh, natural pa, oy. Nakatagam na gud ko, niagi na kog tagam. Ang naman sad og magpabiktima lang gihapon ko sa mga lalaki. O, lagi. Mas may pag-igahin mo ang imong panahon sa imong anak, Jen. Ayaw na lang pag-uyab-uyab. Pa. Hala, no? Di ka pa biniyoon sa imong papa? Oh, hinuon. Wa naman sada sa kunahon na ba? Wa pa. Kaya wa pa man mo masugati ang imong soulmate. Ay, ambot lang. Kung mutuo pa baka ko anak ron. Hey, ayaw na lang patuuan ng papa ni mo, eh. Hatagi nagagawasan ang imong kasing-kasing. Kay, paminaw na ko ni mo ron, no. Nagpagapos man ka sa imong kagahapon. Unsa? Taka ka man lang, uy. Kaya unsa man tawag ni mo, anak? Nga hangtod karon, wa magyapon ka manguyab og lain. Nga sa ato pa, wa pa nimo pulihi si Dindo diha sa imong kasing-kasing. Hala, no? Ha, di pwedeng. Gihatagan ko lang og break ang akong heart nga may gugma. Oy, gipapahuway ko lang ang akong kasing-kasing sa paghigugma. Human sa di tiaw nga sakit nga akong naagian uban sa amahan sa akong anak, Libet. Hala pod, no? Mabalak nun di ay ta ining ma-broken-hearted ta? Haler, kasi nag-ingon ni mga broken-hearted pa ko ron. In fact, nag-enjoy ko sa akong pagka-single mom, no? Wait, kitsa man yung number nga, wa man ma-save sa akong phone book. Hello? Hello? Daw? Kinsa ni? Si Mark, uy. Ali sa bahay kay, iabot ako gikas gawas. Oh, ikaw din, inigaw, Mark? Mulan? Niabot na di kagikan sa Dubai. O, taon. Ari ang imong sinugatan sa bahay. Sige, sure. Maanak ko. Kaming duha sa akong amiga, si Jane. Karon na yun ka, mga anak nami. Bye. Jane, kuyo ka na. Niabot ako igagaw gikan sa Dubai. Mga tutas ila. Unsa? Danan ka ni mo, Libet? Oh, kay ipaila-ila tikas akong igagaw nga si Mark. Og abi ni mo, Jane, broken-hearted sa ni siya. Unsa?
Dili maayong akong kasinatian uban sa akong unang uyab nga mo'y amahan sa akong anak. Nagkabuwag mi, human si magduda, nga dili iyang anak ang akong gimabdos o gipaang ko na kuno nako niya. Natandog ang akong garbo o wa na jud ko makig-communicate pa niya. Niagi na unta ko og tagam. Apan ang kahigayunan, kung mao'y magtiaw, dili gid nimo kapungan. Gikaila ko si Mark nga ig-agaw sa akong amiga. Unya, Ang tinuod, Jane, minyo ni ko. unsa? Minyo ka na day, Mark? Apan dugay namin nagbuwag sa kong asawa. 10 years na kapin. May usa sa mika anak. Pero sa akong hibawaan, daghan na siyang nahimong anak sa iyang kapuyo. Oh, may lain na siyang pamilya? Doon na. O sa nasinungdan ko nga nung nagkabuwag mi. Tingali, wa siyang kontento na ako. Wa pamagod ko maka-abroad ato. Nag-drive-drive malang ko kaniyang itong tricycle. Unya, sadyang naka-abroad na day ka. Wa di ka musway sa pagpakig-uli niya. Basan pa di ay, mas safe pa yung kaminyoon. Wa na lang sab ko. Kaya murag, happy naman sab siya siyang bagong kaipon. Wala sa'yo ko mangilabot. O usap-asab, may anak na sila sa iyang bagong kaipon. Lain na kong bugukod pa niya. O, wa man sab siya wa man siya nag-effort nga, magkauli mi. Ikaw ang angay mag-effort kay ikay bana. Pero, murag din naman sab siya worth it nga i-fight pa. Human siyang gibuhat na ako, Jane. Mark, Sukta na lang na ako ig-agaw, girl. Uy, magkasinabot gid mo anang Mark kay susama man mo kaagi. Puros mo pinaangkan. pinaangkan ka dyan. Ako rin pinaangkan, oy. Matablang pinaangkan ng ako ig-agaw kay naaman yung anak nila siyang asawa. Lisura desisyon ng anak ni Beth, oy. Minyo ang gunang imig agaw, gun. Minyo lagi. Apan, dugay naman na silang buwag sa iyang asawa. Basta lagi mahadlo ko. Mura ko nang itaan naglaing problema. Uy, wag ginay problema nga ako ig-agaw. Buutan kaayo na. Para katurang asawa niya ang yabaga ni. Uy. Kung ang imong kasing-kasing ang pahukmon, unsa man? Oh, na-fall na ko. Da, to ara. Kung mauna, ayaw pong niya ang tagsa-tagsa ninyo, uy. Pag hinigugmaay na mo. Amyo. Tinuod ka, Jane. Nagsugot ako ni mo. Amot ko na si dangatan na to ni Mark. Ayaw ka ba ka? Uman ko sa kung sunod nga kontrata, ning akong paglarga, at timanong tarayon nga akong kasal. Kasal? Unsaon? Nakadagbalik si Mark sa gawas. Nagtigumi, og umuli ay na siya karon, aron tumano ng among gikasabutan. Apan wa pa di ko ideya, kung usay angay na mong buhaton. Mauna ni dangop ko ninyo. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Una pangutana, ninyo ang akong uyam, apan buwag sa asawa for 12 years na. May chance pa bang makasalmi, bisan civil lang? Ikadang pangutana, unsaon man pagpaanol anang kasal? Unsa may proseso? Dako ba na gasto? Mahimo bang maanol ang ilang kasal? Ikatulong pangutana, may lain ang kaipon ang iyang asawa ug may mga anak na kinis laing lalaki. Mahimo bang maunhin mo ang ebidensya? Kinsa man ang angay nga mo file ini? Ang ako bang uyab o ang iyang asawa? Ikaupat nga pangutana, human sa annulment, mahimo na bang magpakasal dayon? Kay munagam sa gudayon siya balik sa gawas. Dali na bang annulment? Ikalimang katapos ang pangutana, kung magkasal na mi, mahimo na bang makadasay ang apelyido ang akong anak sa una na kong karelasyon? Palihog tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, Jane. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ug karong adlaw, kita gapoy mag-uban kuyog tatungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usak medical doctor. Kami sa ako ang partner ang mahatag niyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical, punto legal, emotional, personal ug problema sa mga ginadiling drugas. Munaay na mo pagdugay, mga sukintig paminaw, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa dato ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
O klase-klaseng pamaagi gyud among gihatag ninyo mga sukinting paminaw para inyo na nang ipada inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Amo lang yung gihangyo nga kumpletuhan ng mga detalye, ang mga hinungdan, sinugdanan ang inyong mga pangutana, inyong mga problema para mas klaro ang among mahatag nga tambag ug tubag sa inyong mga pangutana. Okay, sa letter sender karon Ang atong letter sender partner si Jane. Jane. 25 years old, taga Davao. Kung to legal kini Yes. kang Jane nga problema, usa ka single mom, buwag sa amahan sa iyang anak. Nakauyab og usa ka abroad minyo apan 12 years ng buwag sad sa asawa. Ug may lain na sang pamilya ang asawa ini ug may mga anak na sab sa kaipon ini. Muulliay na ang iyang uyab ug gusto nilang magpakasal. Wala siya idea kung unsaon partner. Na. Mao na siya no. Puro sila minyo, pero ambot I doubt og na-annulled ba niya. Murag wala. So, unang pangutana. Minyo ang akong uyab. Panbuwag sa asawa for 12 years na. May chance pa ba may makasal? Bisa kung civil lang. Maski pa og pananglitan, no? 20 ka tuig, 30 ka tuig na silang buwag. Kung wa gyud na sila maanal, wa gyud mo'y chance maminyo, maski sibil lang. Okay? Kay ang balaod gyud nag-ingon nga inig tamla gyud ninyo inig-ingon ninyo ay do mao gyud unta nay forever. Nya unsaon ta wa man gyud nagkasinabot so ato ng putlon. And dili man gud kamo may magbuot-buot ana mga sukintig paminaw kinahanglan man gud na ay intervention sa gobyerno, sa state og sa korte maunang mo file gyud ta og annulment. Di gani mo magpaanal maski pagwa na mo nagkita og unsa ka dugaya, as long as buhi pa ng inyong asawa or inyong bana, di gyud ka pwede magpakasal og lain. Okay? Alright. Kaduhang pangutana. Unsaon man pagpaanol anang kasal? Unsay proseso? Dako ba ang gasto? Mahimo bang ma-annul ang ilang kasal? Pwede man gid maanal ang ilang kasal, no? Atong tan-awon, labaw na atong basihan mo gid ana gud kanang atong gitawag na psychological incapacity. Pero pwede gid kayo na nato na mahimuan as basis para maanal. And that is the only way para gyud unta mo maminyo og makasal mo, no? Unsaon pagpaanal, of course, kinahanglan mo og abogado para mo assist ninyo, kinahanglan mo psychologist or a psychiatrist to establish psychological incapacity og i-file na nato sa korte. Yes, i-file gud sa korte, no? Ikatulong pangutana. May lain ang kaipon. May lain ng kaipon ng iyang asawa ug may mga anak na kini sa laing lalaki. Mahimo bang mauni himuong ebidensya? Kinsa man ang angay nga mo file ini, ang akong uyab o ang iyang asawa? Mas maayog yun siguro nga yung imong uyab, no, ang mo file kay ang kanang nga naa na tay laing pamilya, di man gud na mo ay atong himuon nga valid nga ground para maanal ang inyong kasal. Kay like we said, for now, kay wala pa man gito na pass tong mga proposals, no, ngadto sa Senate or sa House of Representatives. Ang ato nag yung basihan para maanal mo is kanang atong gitawag na psychological incapacity. Nga na ay kondisyon ng usa ka tawo nga minyo nga di niya kaya buhaton ang mga obligation sa usa ka minyo sama sa mutual love, help, and support. Unya, wala na nimo nakita ng maong depekto. Kana siya nga nanay lain, di mo na pwede ground. Psychological incapacity ra gyud na. Okay. Alright. Usa lang nas mga basis, no? Yes. Ikaw pa nga pangutana, human sa annulment, mahimo na ba may magpakasal dayon? Kay mularga man sab gud unta siya og balik sa gawas dayon. Dali ra ba ang annulment? Ang annulment takes about a year, no? Kay mo adto pa man tag korte, tan-awon pa nas korte, wa ablang ba mo nagsabot-sabot, no? Why collusion? Why collusion? Mo presenta kag ebidensya, mo presenta kanimo simong kaugalingon, ang imong psychologist or psychiatrist to establish psychological incapacity, perhaps usapod ka witness, no, nga mo corroborate anang imuhang gisulti nga tinuod ng imuhang giingon ngadto sa korte, tagaan pud og higayon ang pikas nga makatubag, mudagan gyud na siya usa ka tuig. Pero kung mugawas na ang desisyon, ma-final na siya, ipa-record na nato sa local civil registrar o sa NSO, pwede na gid mong magminyo. Yeah, ang scheduling ko sa korte partner akong nabsiban. Perting daghana. 3 months, 4 months, 5 tungod months. sa kadaghang kaso po. Oh. Ikaw, 5 o katapusan nga pangutana. Kung makasal nami, mahimo na bang makapadala ang iyang apelyido ang akong anak sa una na akong karelasyon? Okay, lahi sad na siya nga storya. Kay ang kana manggong anak nimo sa lain nimong karelasyon, di man siya ang papa. Now, if ganahan gud pod ang imuhang minyoon kanang imuhang uyab karon nga
Mga mahan anang bataa ang proseso nga ato ang agian ug buhaton para mahimo na gyud siyang legal nga amahan ug ang bata mahimong legal nga anak gyud niya is the process that we will call as adoption. Okay? Dili na automatic nga kay naminyo mo siya na papa. I-adapt po na. Lain po ng proseso adto gyapon nas korte. Mga suking tigpaminaw, hinaut untangan na mo'y nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpanginaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, din higapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Man Nationwide. Tatak, RMN. Taghang salamat. Og mayong adlaw.